Dalaygon ang Dios nga naghiusa kanato niini nga kagabhion alang sa atong pagpadayon sa ato ang midweek prayer service. Maayong gabi-i kaninyong tanan mga kaigsuunan diha sa inyong mga panimalay. Maayong gabi-i usab Pastor Jimmy, Pastor Kiking. Malipayon kita nga aniya na usab kita para malandong sa mga pulong sa Dios nga mo ay giya diha sa ato ang espirituhanon nga pagtubo. Magsugod kita sa ato ang pagsimba niini nga kagabhion uban sa pag-awit sa atong himno makita diha sa Hymn of Faith Journey song number 1. Ang title sa ato ang awiton Hymn of Our Faith Journey. Labing gamhanan og may gugmao na mo nga Dios, ikaw ang nagmugna kanamong tanan, ikaw ang nagmugna niining kalibutan nga haanindot kayo.
Salamat o Dios sa kanunay ni mong pagtandog sa mga kasing-kasing. Salamat sa kanunay ni mong paguban ka na mo sa tanang lakang sa mga kinabuhi. Magsalamat ni ining kahigayunan niya maghihatag alang sa among pagsimba kanimo on this second Wednesday of this month. Salamat o Dios sa kanunay ni mong pagiya kanamo o sa kanunay ni mong pagtandog sa makasing-kasing alang sa pagpamalandong sa imong mga pulong o diha sa among mga nadunggan o diha sa among mga nabasa. Ikaw kanunay nagagiya kanamo. Busa among ihalad kining oras, kining panahon alang sa paghimaya, pagsimba kanimo. Kining tanan among giampo sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo ug manuluwas. Amen. Niini nga kagabhion atong pagasugdan, pagpamalandong ug pagtuon diha sa atong statement of faith ingon nga iglesia sa United Church of Christ in the Philippines. Ang statement of faith mao kini ang saysay sa paghubad diha sa atong pagtuo. Akong basahon ang una nato nga statement diha sa atong simbahan. We believe in one God, Creator, Redeemer, and Sustainer, who provides order, purpose, meaning, and fulfillment to all creation. That in Jesus Christ, who was born of Mary, God became human and is sovereign Lord of life and history. That in the Holy Spirit, God is present in the world, empowering and guiding believers to understand and live out their faith in Jesus Christ. Atong basahon karon alang sa atong pagpamalandong. Ang Salmo 24. Ako kining basahon sa English nga version. The earth is the Lord's and all that is in it, the world and those who live in it. For He has founded it on the seas and established it on the rivers. Who shall ascend the hill of the Lord? And who shall stand in His holy place? Those who have clean hands and pure hearts, who do not lift up their souls to what is false and do not swear deceitfully. They will receive blessings from the Lord and vindication from the God of their salvation. Such is the company of those who seek Him, who seek the face of the God of Jacob. Lift up your heads, O gates, and be lifted up, O ancient doors, that the King of glory may come in. Who is the King of glory? The Lord strong and mighty. The Lord mighty in battle. Lift up your heads, O gates, and be lifted up, O ancient doors, that the King of glory may come in. Who is this King of glory? The Lord of hosts, He is the King of glory. Niining kagabion makaigsunan, atong focus na sa first part sa Article 1 sa atong Statement of Faith. Katong gimension ni Pastor Vera, we believe in one God, Creator, Redeemer, and Sustainer who provides order, purpose, and fulfillment to all creation. Buot pasabot nga kining tanan nga kining kalibutan nga atong gipuy-an karon ang Dios ang naghimo nini. No, kitang tanan as Christians, we agree, no? We affirm this belief. Kay kun makalimuta anang very important nga aspeto sa atong pagtuo, diha magsugod nga usahay, mga kaigsunan, no? Kung dili ta makabantay, we play God. Diha sa ato ang paglantaw, pag-observe, diha sa ato mga pinulungan, diha sa ato mga binuhatan, we might play God. Kitang tanan, kinahanglan magbantay. Kay kun klaro sa ato that we have a Creator, we are the created beings of God. We are God's instruments.
but dili kita ang Dios. Kaya nga naman, kaya usahay, ilabi na karun sa panahon sa pandemic, I'm relating this to this pandemic situation. We might be too critical about what is happening sa atong kalibutan. We might be too fast to comment sa social media, sa tanan ato mga nakita, mga butang, murag dili angay sa atong mata, ato i-comment. No? So, perhaps diha sa atong mga comments, perhaps diha sa atong condemnation, perhaps diha sa atong judgment regarding certain topics, certain ideology or certain procedures nga dili kayo, dili na to laihan, dili taganahan, basin o sobra rapod kayo taka mayuntang critical. Muna diha, mayuntang mura ta Ginoo sa tong pag-comment, sa tong pag criticize sa unsay gakay tabo sa kalibutan. Mga kaigsunan, kami usab ng mga pastors, dili pod may exempted ni ini nga pangunahuna. Kinahanglan gyud kitang tanan careful ta sa atong mga paglantaw sa og sa atong mga pinulungan kay basin og nilabaw na ta. Then huna-una na to tungod kay gibulahan ta nga na ang Dios kanato basin huna-una na to kita na ang Dios, no? So bisan ako personally na ako'y mga nakita usab sa Facebook or other social media platforms, then usahay makalimot ko nga na ako'y limitation dapat sa ako mga comments, sa ako ang reactions, no? Kaning tao manggod, kita mga tao, hilig kita sa reaction. So dapat inato tanaw natong kaugalingon nga, uy, basin o nasubrahan ra atong reaction may tungod sa gakahitabo sa kalibutan. No? Apan di ay matud pa sa Psalm 24, gi-remind ta nga aduna kitay Dios nga nagbuhat ni ining tanan. Sa gentle rain, sa kainit sa adlaw, bisan pa sa mga unexpected blessing nga tumadawat sa itong kinabuhi, ang Dios nagauban ka na ito. Busa importante kayo nga sa itong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, atong i-recognize nga naagyod ang Dios. No? Naagyod ang Dios, uban ka na ito kanunay. So, ako gusto na ko ni throwback nga question alang sa akong mga kauban nga pastors dinhi. May tungod sa pagkagamhanan sa Ginoo, no? Asa giday kutob ang pagkagamhanan sa Ginoo? Una ba siya'y limit, no? Or unsa ona to pagsabot sa pagkagamhanan sa Ginoo? Kay sa akong nasabtan mga kaigsunan, basin og sa inyo ha usab mga pangunahon na makapangutana pod mo ngano na may COVID-19, no? So sige lang, kay ato nang i-try og tubag sa pagpadayaw nato og pamalandong nining kagabion. Let's go to Pastor Kiking sa iya mga pangunahon na may tungod sa atong statement of faith, first part sa first article og sa atong teksto karong kagabion. Pastor King. Salamat, Pastor Jim. Sa pangutana ng unsak or naabay limitasyon ang pagkagamhanan sa Dios, moingon gyud tag wala. Kung maghuna-huna ta kung unsa kagamhanan ang Dios, kung unsang pamaagi mapadayag, mabati nato ang gahom sa Dios nining panahon sa pandemic, sa akong huna-huna, mapahinumduman kita sa atong gikanta ganina o ang atong pinakatapi karon, the Creator, Redeemer, and Sustainer. Kung muila kita ngang atong Ginoo mo'y magbubuhat, kung muila kita ngang atong Ginoo mo'y manunubos, siya ang magsasangkap, murag mugaan ang atong pagbati nga kung siya mo'y naghimo o sa manufacturer pa na sa mga sasakyanan pa na, kung ikaw magbuhat, kabalo ka, kung madaot na, kabalo ka unsa ipuli, na ay mga spare parts, no? Atong giila nga ang Ginoo maayo o
kung makahinumdum ta nga siya mo ay magbubuhat, angay tang magpasalamat. Musalig ta kaniya nga tungod kay siya mo inagbuhat, iya ginang atimanon. No? Sama sa usaka maayong amahan. Traditionally, tawgon yun na to ang Dios isip amahan. No? Para nako personally, sayo nako sabton ang gugma sa Ginoo tungod kay nabati nako na nga gugma gikan sa ako ang tawhanon nga amahan. Usahay makasab-an ko, pero tungod na sa iya ang gugma alang ka nako mapaluan or malatiguhan, no, mabunalan, pero tungod kay iyang nakita nga naay angay idisiplina gikan sa akong kinaiya. Kung atong mabati nga ang Ginoo mo ay ato ang manunubos, dili kita mabalaka tungod kay ang Ginoo na ay control sa kinabuhi. Angay nato ng saligan o kana magpahimo ka nato nga magmapainobsanon. O kung atong ilhon ang Ginoo isip atong magsasangkap, naa siya kanunay magauban ka nato, magasustain sa atong panginahanglan. No? Ganahan ko sa usa ka kaning comment, no? Ako lang i-share. Miingon siya, life is hard but God provides. Life is unpredictable but God guides. Life is unfair but God cares. Life is always a challenge but God sustains. No? Pagkaanindot nga, dinhi sa kalibutan, muagi gitag mga problema. No? Nganong na i-pandemic? Nganong na atay problema? Pero nagsalig ta nga taliwala nining tanan na ay Dios o sumala sa Biblia kung na ay Dios, walay angay makulang ka na to. Dayon, naapog ko'y nabasa na ako po nang i-share. Nangutana siya nga, ganahan ba kuno tag rainbow? Kasagaran, I don't know, sa dihang bata pa ko, kasagaran sa akong mga classmates kung sugoon sa maestra nga mag-draw, kasagaran na ay rainbow ang ila ang mga drawings, no? Bisan sa gagmay patang, I don't know kung nganong kasagaran na ay rainbow. O sige na itong madungog, ang saying, there is a pot of gold at the end of the rainbow. Napayusa. There is always sunshine after the rainbow. After the rain, sorry. Munang miingon siya nga, kung ganahan tag rainbow, there's a rainbow after the rain. Kung ganahan tag rainbow, kinahanglan nato mo endure sa storm or sa ulan, sa unos, aron ta makakita sa rainbow. So, mibati ta nga, nagka-problema kita, di gina nato i-deny nga, lisod ang panahon ron, daghang nagka-problema, daghang naapiktuhan, daghang problema. Na-napoy gubot sa Lebanon, no? Daghang problema sa kalibutan, ug nasayod ta, nga naay Ginoo nga nakabati ni ining tanan, ug andam siya sa paghatag ka nato sa kaalam, sa mga pamaagi, aron atong malampasan kining tanan. Mga pastors, akong ibalik ninyo. Noon, ang ato ang statement of faith nagpaklaro gyud nga usara gyud ang atong Ginoo nga atong giila. Usara ang Ginoo nga atong gisimba. Isara ang Ginoo ang ato ang gidayig. Muna nga diha ang dako kaayo nga unsa ba challenge sa ato ang kinabuhi, ang pagpadayag sa atong pagtuo nga isara gyud ang atong Ginoo. Gaganina ni share si Pastor Jimmy about sa pangutana, unsa man naabay limitasyon ang gahom sa Ginoo. Kitang tanan ni uyon kita nga wala gyud limitasyon ang gahom sa Ginoo. Gisaysay ni Pastor Kiking kaganina nga dili kita makaingon nga limitado ang Ginoo kay siya galing ang magbubuhat, siya pagyud ang ato ang manluluwas, siya pagyud ang ato ang magsasangkap. Ug dili makit-an ang atong mga human weaknesses sa pagkinabuhi, kung tinuod ba gyud nga nagkinabuhi ta nga nagaila og usa lamang ka Ginoo. Tungod kay usahay di ay naay mga panahon og naay mga sitwasyon nga butangan nato og limitasyon ang atong pag-ila sa Ginoo, no? Mura ba ta og katong giingon ni Pastor Jimmy ganina, we play like God. Kay murag kita pa ang mag-dictate kung unsay huna-huna sa Ginoo alang kanato. No?
kung naatay pangayoon, dayon dili matagbo. Namo gina, usually, muna ako madumduman sa una, sa nagtudlo pa ko sa Pilgrim Christian College, ang mga sharing din sa mga high school students, may din sila nga, Pastor, wala man gitubag ang akong pag-ampo sa Ginoo, kay nangayo ko, wala man gihatag. No? There is something missing in our understanding and believing of one great God. Kay usahay, kita man ang mag-dictate kung unsay buhat sa Ginoo para sa atoa. Like moingon tag, Ginoo, gusto ko og bag-o nga sapatos. Unya kay dili man ka mapalitan og bag-ong sapatos. Moingon day tag, unfair man ang Ginoo, dili man muhatag kanako og bag-ong sapatos, di ba? Muna nga ang weakness gyud sa tao, kita naatay mga tendensiya usahay nga kita mismo nga nag-ilaan na nga Ginoo, pero kita ra gyahapon ang nagbutang og limitasyon sa atong Ginoo nga giila. Ato ba siyang i-box daan nga muni ang akong Ginoo nga gituhuan? No, mura bag kita ang Ginoo, imbis ang nature sa Ginoo is unconditional. No? Ang nature sa Ginoo is compassionate, pero kita, sa atong perspective, usahay, masayop ta nga himuon nato ang atong Ginoo nga limitado diha sa atong kinabuhi tungod kay base na ay mga nabutang kita sa mga unfavorable nga mga situations, no? So munang every time musimba ta, we always say our confessions before God. Nga pasaylo ako, Lord, kay kusog kaayo ko mubungat sa akong mga pulong, sa akong mga baba, nga ikaw ang akong Ginoo nga gisimba. Apan day diha sa ato ang mga huna-huna, o sa ato ang mga pagbati, o sa atong mga lihok, kita rapod ang nag-limit sa gahom sa Ginoo alang kanato. No? Munang, kung di ay, kanang moingon ta nga, i-entrust nato ang atong kinabuhi nga naha sa Ginoo, labi nagnaata sa mga sitwasyon nga challenging kaayo, then dili ta kabaloog unsay atong buhaton, asa ta paingon. Kung isalig yun nato sincerely ang ato ang kinabuhi ngadto sa Ginoo, diha nato masinati kung unsa gyud kagamhanan ang Ginoo. Kabalo ko na atay mga kasinatian ana nga muinta nga grabe ka amazing ang Ginoo, no? Wa ko kabalo nga ako tong mabuhat, wala ko kabalo nga mahumanto nga problema, no? Kay tungod gitugutan nato nga ipadayag sa Ginoo ang iyahang pagpamuhat sa atong mga kinabuhi. So muna ang ato ang mga kakulangon as humans nga naatay tendency nga kita rapod ang gahimo og limitasyon sa atong giila nga Ginoo. So that is a failure on our part when we say we believe in one God, no? Matod pa sa atong gibasa sa text sa Psalms 24. Who is this King of glory? Ang tubag, the Lord of hosts, He is the King of glory. So wala gyoy mas labaw pang gamhanan ni ining atong Ginoo. Muna di ay nga, padayon kita, kinahanglan kita nga padayon, i-remind ang atong mga kaugalingon. Nga nagatuo kita sa usa ka Ginoo. O kini nga Ginoo, gamhanan gayud. No? As our statement of faith, nag-ingon, we believe in one God, the Creator, Redeemer, and Sustainer. Pastor Jim, pwede musumpay ko? Sige, dagang salamat. Gwapo kaayo balikan ang atong statement of faith. Sumpay kang Pastor Vera nga, God is one. No? Usarang atong Ginoo. Ang imong Ginoo, maurasab ang akong Ginoo. Unsay imo ang pagtuo, unsay imong mga binuhatan, mura ang Ginoo nga nagmahal ka nato. Usa sa mga news karon nga kasagaran kuno sa mga frontliners, gipangkapoy na. No? Gipangkapoy na tungod kay pila na 100 plus days na ta nga nakigkumbat ni ining virus, pero nagkataas gihapon ang ato ang numbers sa natakdan. So kung moila ta nga usarang atong Ginoo, mubati ta sa kaning struggle sa uban. So kung atong giila nga ang gipangbuhat sa mga frontliners para sa katauhan, isip pag-ila sa Ginoo nga ila ang gipasalamatan o gialagaran, ato utang bation mga katauhan nga muduyog ta sa atong mga kaigsuunan.
No? Isip pag-ila nga ato ning ginahimo, isip pag-ila sa atong Ginoo. So, hinaot nga sa ato ang paglakaw-lakaw, kung di gyud mapugan, dala na to ang pag-amping o pag-ampo nga sa ato ang paglakaw-lakaw, dili ta makatakod o dili ta matakdan. No? Kay musamot kakapoy ang atong mga frontliners, maluya ang ila ang kadasig kung sige lang nagkadaghan ang number sa matakdan. No? Og salamat sa daghang pagtinabangay nga giilan nato nga ang dili nato mga silingan, dili nato kaila, pero ato na silang usa, no? Gani sa slogan moingon ta, we are one in this, no? Hinaot nga padayon natong ilhon nga ato ni tanan nga struggle para maangko nato ang atong gidesire nga katong gawas nun nga kinabuhi nga natong na-experience kaniadto, no? Bali ko. Musumpay pasok ko, Pastor Jim. Okay. Labi, no? Lantaon nga. Ang kaning usa ka Ginoo nga ato ang gituhuan, na-share mo ni Pastor Kiking, na-open mo gud niya ang lain-lain nga kahimtang sa katauhan diha sa Katilingban. Kung naay mga tao nga nagmasulubon, naapoy mga tao nga malipayon, no? Naiuban mo ingon nga, kung economically lisod, naapoy mga tao nga economically hayahay pod. Pero, we have the same God. No? Dili ta malimot nga katong Ginoo adtong mga katauhan nga nasakit, nagsakit, naguol. Dili ta malimot nga ang Ginoo usab nasakit usab uban kanato. Kadto pong mga katauhan nga naapod sa kahimtangan nga malipayon, ang ato usab nga Ginoo nagmaya pod uban kanato. And this is the same God we are worshiping. Dili ni ingon nga may mantoy ang Ginoo kay manghatag man og bagong negosyo. Akong Ginoo kay gikuhaan man ko og trabaho, no? So dili na siya fair kay ang atong Ginoo gayud ilho nato kanunay nga galihok siya sa atong mga kinabuhi. So anda ko gid kaayo nga kakulangon na man gyud sa ato alagi. Gusto nako nang balikon the way how we see God, the way how we meet God in our lives. Kay kung moingon man gud ta nga iyara ng Ginoo, muraban og detached na tadaan, dayon mura pod og wala nato tuguti ang atong kaugalingon nga mo experience sa gahom sa Ginoo. So mo pod siguro na akong i-challenge natong tanan, no? Bisan sa ato ang mga pastors nga testingan gid ta, grabe nga challenge, testingan gud kana gyung ila-ilahon gid nato kung unsa gyud tagamtamon, dili ila-ilahon, tagamtamon nato sa atong kinabuhi kung unsa gyud kalami ang kinabuhi nga ang Ginoo gyud mo'y maglihok para kanato. Kay dili wala kita sa posisyon nga mo explain o mo describe unsa kini nga klase sa Ginoo once masinati na nato kini. Makaingon gid ta nga tawo ra gid ko o Ginoo gid siya. Kay walay bisan si kinsa nga tawo sa kalibutan na agyoy limitasyon ang iyahang kahibalo tungod kay ang Ginoo labaw pa gayud sa iyahang kabuhatan. So, we believe in one God. Napod ko isumpay may tungod sa since we believe that God is holy, no, kanaming tag holy. Usay kaning mga pulong, these are theological terms nga usahay. Sa atong panabot, maglisod siya something like, what do we mean by sacred? What do we mean by kanang holy, no? Pero di ay, in the simplest definition of holy, sa pinaka simple nga bisan ang bata ang makasabot para dali sila makasabot kung kinsa ang Dios. Holy means good. That is why we say God is good all the time, no?
Because God is good. So if during this pandemic situation, nakanuhuna mo nga, Lord, ngano, why did you allow the pandemic to happen? Lord, why did you? Naragi mga butang nga, as of now, okay, because our God is beyond time, beyond space. Dilip man ta. Eventually, everything that we're experiencing karon will be history, a history nga tong pag-i-look back, no? Kanang hindsight na lang siya. Tanaw na to patalikod. Then we will realize nga God is indeed, was indeed there with us during that pandemic situation tungod kay goodness was all around us. God's goodness, God's presence, nagkauban kanato karun og ilabi na karun sa pandemic situation. So once you experience something that is good, once you experience something nga makaingon ka nga, this is beyond the answer that I am looking for. God is there, even in the most or the simplest nga mga experience sa atong mga kinabuhi. Muna yun ta, God is holy. Kay God is good. Muna nga, kinahanglan gyud pud nga kita. Muna kamot pud, nakadungog man mo sa mga gishare sa atong mga kauban nga pastor, kanang pagpakabana sa gingon ni Pastor Kiking o kanang gingon ni Pastor Vera nga magbantay-bantay ta kay basin o daghan na kayo Dios ang atong ginasimba, no? So it's important that we have to remind ourselves to do what is good, no? To do what is good without malice sa atong kasing-kasing. If it's important for us to post it kay naa sa atong kasing-kasing, sa atong conviction nga gusto ta mo tabang, well, it's good. Pero kung naa sa atong conviction, sa atong intention nga gusto ra kita mangaway, then why bother? Na? Why bother posting or saying or doing something that could hurt others? Remember nga, it's a task that we have to do also sa atong kaugalingon. Our Creator is good. We who are created should be good also. Eventually, by next month, we will move on to our Article 2. We will talk about person. Person and person's limitation and imago Dei or kita nga image of God. So, I think we are now refreshed sa ito ang statement of faith. If you have more reflections regarding the statement of faith, you can comment sa Facebook and you can also contact us pastors kung napamay gusto nga idugang sa mga topic. So we still have August 16 and 20, August 2 Wednesdays para sa discussion about our first article. Alang sa pagtapos sa ato ang midweek prayer service, atong kantahon ang hymn number 38, God Will Take Care of You. Take care of you.
nindot o Dios sa imo ang pahayag nga ikaw magatiman ka na mo. Sa panahon nga kami maluya, mapuno sa kabalaka, mag-worry sa among mga kinabuhi o mga properties, ikaw nagapasalig nga ikaw magauban, manalipod, magasangkap ka na mo. Tungod kay ikaw man ang among magbubuhat, manunubos o magsasangkap. Pagkaanindot huna-hunaon nga adunay Dios, kansang gugma dili gayod mausab. Bisan ang kalibutan, magserko balintong. Bisan pag magkausob ang panahon, pero permanente ang imong saad sa pagpakiguban ka na mo, sa pag-atiman ka na mo, o sa paghatag sa among gikinahanglan. Tabangi kami o Dios nga musalig sa imo ang gugma. Imbis kami mabalaka sa among kaugalingon, tungod kay kami, tao lamang, musalig kami sa imo ang mga pahayag nga imo kaming atimanon karon hangtod sa walay katapusan. Pagkaanindot nga ikaw nagauban kanamo sa matagutlo sa among kinabuhi o hinaot nga diha kanimo, mabatunan namo ang pagkakuntento sa unsay anaa kanamo karon. Musalig kami nga kining pandemic lumalabay lamang o anaa ka kanunay magasangkap sa amo ang panginahanglan. Dili og dili gayud ikaw mubiya ka namo o kanunay kang nagahatag ka namo higayon aron mas musalig pa, mas makaila pa kinsa ka sa among mga kinabuhi. Sa among padayon nga tinguha sa pag-ila kinsa ka, hinaot nga mamahimong abri ang among huna-huna o kasing-kasing sa mga kasinatian nga pwedeng maabot sa among kinabuhi. Ug mas mulalom ang among pag-ila, mas mutubo kami sa amo ang pagtuo. Ngang among pagtuo sa usa ka Ginoo sa dihang bata kami, mas mutubo pa karon, ug mas mutubo pa pipila ka mga adlaw gikan karon. Sa kanunay among ilhon nga ikaw mahigugmaon, ikaw mo'y among magbubuhat, manunubos ug magsasangkap, ug hinaot nga enough na kini nga assurance nga ikaw kanunay nga magauban, manalipod ug magapanalangin kanamo ug dili gyud gayud ikaw mubiya kanamo. Salamat nining tanan ug among gitugyan kanimo ang mga nagsimba karon, ang among mga buluhaton ugma nga adlaw ug ang among padayong pagkinabuhi, pagtrabaho ug diha makita unta ang Kristo nga nagmahal kanamo. Kini ang amo nga pag-ampo. Amen. Daghan salamat mga igsuon, o medyo lami-lami ang ato ang mga hisgutanan sa pagpamalandong ni ini nga kagabion. Hangtod sa sunod nga semana, magkita-kita kita sa atong pagsimba o padayon kita nga magapamalandong diha sa pag-ila sa atong buhi o dalaygon ang Ginoo. Ngayong gabi, kanatong tanan.